Yo guys, dito karon sa Paraiso Beach Resort sa Liloan, bagong tourist spot din. Ay atong interviewon nga lokal. Wow. Kani siya usa ka legendary nga Mamanaay. Lumad siya, lumad. Guys, atong panaghinabion. Pwede tawgon ka na part? Okay na? Part. Unsa ning lugar na part? Kuani part kanang Liloan part. Mo ni ang Paraiso. Paraiso. Dugay na ka diri part? Lumad ko diri part. Mga unsan tuig ka pa? Katong sa buhi pa akong papa. 3 years old iya na kong gi tudluan og kuan pagpamana. Kuya, ano? Sukad sa akong pagpamana part mao ni kina gamyan ako nga kuha. Sabi? Gamay ra kayo ni. Pado. Arang kuya wa din sa record ay. Nakoy daghang kauban to pangadto wa pa man nakakuha. Oy. Ako ilang gipauna. Ibali ikaw ginapaytiran diri day, ikaw may una nakakuha. Mutugog sa dili part 120 rang kilo ni. Nya ilay baligya kuan. Mahal nga 340. Ay mao. Kaliso no. Suda na kayo ni part. Kasi nga aning isda part. Wa part no, kagibaw. Kunsingan. Wa kagibaw part no. Ha? Buang pangan.